Ano po nang gitrabaho nimo, Bert? Ha, Bert? Mani dagom. Dagom. Para asa nimo na nga sa pagto dagko man nakaadyo di man na mapwede itong di man na masud itong matas pukot. Luag. Ha? Luag. Duag ba? Dili kay di masud. Luag ni siya. Para asa bitana nimo? Atangi. Magklaro. Magbuhat kag mata? Para asa man? Ano bang makahanday-handay tangaga. Ay duyanan? Oo. Nya kana imong buhaton? Oo. Mahugmo man tana. Ayan. Agoy. Hello ko ba? Fay lama kuno ko. Abi ko. Abi ko karing aho mahilamo. Da kariba. Buang-buang nga ka Bert. Mo abri na unta to. Taba diha. Bitaw. Lalami aron. Di ba sa una ang lami ang hilamon? Duyanan. Aw. Lalami og naagali duyanan. Nahinumdo ko sa una kanang nylon bitaw. Kisa to si Alex to? Di mo tanaw pa ko. Di sa apo ka ana. Pinagipalit yun ang mong tujo. Alang-alang mo pangadyoon. Nga day manghatag. Lami ana no. Asalam. Kuan ba? Kanang? Duyanan. Aw. Astilan ka. Sabi ko sana ni Pila pa paret nimo anang isang roll? 300. Ha? 300. Uy, 60. kano sa argon? Ugen. Kambati ko din palit ka ana. Matay og duyanan daghan na poy mudodjan ani. Yung sa una di duyanan katong nylon man. Wala. Liguan ko na nylon. Pero gamit kay ng duyanan kuno labi na anak kas bukid. Bisag ana ra ka matugon sa puno as kahoy. Good kay di mo kasjuta. Nya simbakog na tay gikadlukan. Mga mananap basta kay tuwa ra badyan na sa ubos. Uy ginog na sa ibabaw ni Saka di ay. Ang kamang. Ambak po kay tong pangpang. Oo. Amoy ako mister guys. Bisag unsa la may makamahuan ani. Manaod og panagat, magama pug duyanan, bisan asa agi ni, pwede maggabas, magchinso, pwede sab siya mangayog makina, mangayo og mower. Bisan unsa nga trabaho guys, murag makamaos siya. Di gina siya himuyo guys, ug wa na gina siya trabaho parte mga panagat, bisag unsa ra may ang kuni-kunion. Matoy pa niya magbuhat kuno siya duyan kay iya kunong duyanan. Mas maayo hinuon kay ugwa siya diha ako'y duyan. Mura po gipuson di ta kaduyan. At taas-taas na niya hanggi mga duyanan guys. Mga murag duha na matining adlaw ni ja. Mo ni ang primerong adlaw guys. So ang iya yung target ko no mga duhang adlaw. Mura po no giagi og makina guys kay gisukod-sukod man jud ni ja. Na siya kahoy nga sukdanan para ang mga mata dili maghiwi. Mo na nganlan nila agpang guys. Sukdanan sa mata. Pwede pog dagkuon ang mata ani ikaw magbuot og unsa kadak-as mga mata. Kanang iya tingali gigama murag mga 2 pulgadas tingali ni. Kanang uban guys dagko kaadyo ang sukdanan karon dali ko no mahuman. Pero mas nindot ning gagmay rag mata guys kay murag di mo gawas imong sampot anak kumuduyan ka. Angge.
Di ko nung bitag itlog guys. Matud pa ni Dja. Lugar man guys, wa man pud si Jaroy panagat kay adlaw pa man. Papud si Jay mga husayon kay wa man mamalangre. Wala kalingaw naman siya og tahi-tahi og duyanan pagkakaron. Unya pa silang gabi guys, mulaod.